Oy, kanang ingon mo ba? Mo ban ka ron? Asa ta? Mangating ta? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Mo ban ka na? Lumilipad na naman ang isip ko. Ako'y bala lagi mo susa. Ako'y bala si Karti lagi. Uban lang no kay lingaw karon lawa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sa okay na? Sa uban ka na kating ta? O sige. A few inches later. Kating ta dili. Soy. Bilis! Bata pasawan eh. Ay, dali kay masuk sapat tadi. Guard ron. Dali sakay kaya ayon. Sapat tadi guard. Wag. Lahat ay babanggain. Oo, ako pala yun ron. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-direct. Abot ang suko. Matay choy, asa si bossing siya? Matay. Di mo lagi sila ni. Ang ikaw kapay tagdong ani. Asa man sila? Silpon na be? Kay ho tawagan. Okay. Araw mo sila ga. Ganina abot ani. Tay nagbiasa sa mga bae oh. Stila na. Gan butaan ni stila oh. No boss la. Ay dala mo sa ako na boss. Isang boss ay. Grabe ni ano ka boss. Gago inyo, mga tanga! Hello, may nanawag lagi boss oh. Isa mo na eh. Isa mo na. Bagon boss. Tubaga. Ganun ba boss? Hello. Hello boss. Hello. Bosseng, asal man mo? Abot ako diri sa kapanaryo. Ikaw si Boy Isog dai. Matay mo ni ingon mo pa. Tulo na gipatay na boss. Paano masabi? Pa nga. Gusto sunada ko makakita ning bataan ning personal. Aw, namo dia sa ibabaw dai. Sige bossing, kaming ko, budong ko sa gabaw bossing. Basta rang motor na toy. Sige paabot mere kay matay dugay na mere ingon pag mga 3 ka oras na mere. Sige. Paabot me. Matay na mo gipasod. Ay, bakong boss. Akong tao lagi na. Pura ko lagi na boss. Kasaligan na sa mga trouble. Bizo na mudagan boss. Kana si sa mga yana gro na kita sun boss, ngana. Tarong diha kay tarong ko. Kailan busing ko. Busing ko. Bing maayo ani, magpaabot lang ta sa imong gi-recruit. Okay. Oo boss. Bantay ka happy, makata magmahana. A few moments later. Musik ang panggising sa tulog, man. Yeah, Oh, matay. Paghinay pag. Sorry boss. Akin mo gud. Ano buta? Nya, asa man sila? Ano sila busing tong hintawon kay katay kalakihan hingkating mo. Hingkating ba ko ni kay para makasul ko ilang grupo nya. Asa man sila? Ang buti mo ikaw gadan ho. Ay kabuang ni kalakihan eh. Sa araw man sila. Uy, war siyo. Akong dali ni iki. Oh, odo daw nga ba? Upaw. Busik. Maonik musod? Singsod. Ay, isa makong upod. Oh, mauna boss oh. Maodo. Kinaglutan mo ba boss oh? Using ba to na sa Facebook mo to nakitaan to. Umuo dyan boss upaw oh magbarag. Tao na brumahan. Galot ka to. Lala gedegan na bay. Gedegan. Asa man ka? Okay. Boss. Bisa ni boss. Kinsa Ay, ka? hindi na. Ako ni boss, mo susunod yung grupo. Ay, hindi Isa mo may boss. Ay, dawin na ng boss na mo ba? Saglit. Ako ni boss. Isa may ngani mo. Ako tong si Boy Isog. Nga boss. Isog kong grupo. Boss, biyudo ko boss. Kanang nakitulok anak. Biyudo ka? Biyudo boss. Nakitulok anak? Naa. Muna musog ko sa grupo boss. Ay, palabay ko na. Biyudo ka? Oh, boss, biyudo ko boss. Ay, gikuan gibiyaan ko boss. Igor ako gitalon human gibiyaan. Sugod ka ron, apil na ka. Yo, boss. Yes, apil lang boss. Oy, Salamat boss. Ay, tigibalipay na, boss. Nagtusan ng gamay na boss. Gago! Nasaan ang iyong tapang? Uy, sakto na. Sikapin mo, pilitin mo.
Okay ra ka doy? Okay na, tara! Unsay tara? Namak dahil nakauron. Lakaw ta ingana imong suot. Matay. Isa man dahil ni. Di ko musugot og ngana ang suot. Gamay ba jud lawas lumagusugos ka? Di ko musugot og ngana imong suot. Isa man dahil, Boy, boss. ang t-shirt. Okay. Uptake boy ang t-shirt. Dara boss. Kani. Isip suoto nimo ni nga sanina ah. Isip member na kanamo. Muna- Ani ah, suota. Coming over in my direction. So thankful for Ang galing. Ang galing. Nang talent diha tong mga member boss oh. Tara! Tara. Naman dahil lakon ka haron, boss. Oh, na ko. Ay,